Naihubog mga guy. No? Ito picturean. Para ito na ipakita ugma. Kaangya po ka? Nama? Uy, ilan yun? Nama? Atay. Ituman hindi ko katulong taas. Pero na. Ito yung sugo ma? Lungag. Kano? Manugo. Nagpulungag din. Manugo sa una. Ha? Ta, inom pa. Sana. Paita ng hubog na no? Tara tayo. Ha? Lawan si hubog man. Di mili. Bulok ko tayo. Kaya kaya normal na. Nuan. Ay, klaro kung na kaya natagaw ko. Atang. Oh, may pagkaon ba? May pagkaon dre. Yo, what's up? May buntag yung tanan ng mga. Another day, another life, another blessing na sa no karon December 7 na tamaga. Nagkaduol lagi ng Pasko no. So, ngapon dai ana si master nga pasayuhon ko na may pero di man dag sayo gid bisag usag paspas malangay gid mayo. Utso lang yapon kapin. Late lang yapon do. Nami sa iyang kuan diri mga gano. Pahawanan ni sir dire. So karon mga ga maghawan sa mi dire kay taas-taas sa miglit. Gisag. Ko abi, ko. Ahak ni. Ano? Ko. Po. Yabag na. Tu rubuk sagbot. Mga ga. Ito na mo sa among kontra dre ha. Dara mo kontra mga guy. Tara. Gangyo. Ta. Kay pakbaga. Ano siya usa sa mga territorial insects no? Isugin na sila. Bahalag mamatay sila basta makapaak lang. Bungkag lang bye-bye kot. Dara. Nga dia daghang suod mga guy. Ray, gumba gina eh. Rip jeans na mo na rip jeans. Ah, Nay bamba ba. kanang mitas oy. Mga gaw. Gana no? Pai. Nakal. Okay. Ta, ano man? Ha? Oh. Pakaw lagi. Pakbo. Sa naman oh. Grabe mga gawin. Manak ka sa karson niso. Ito. No. Oy. Unsam ka diha? Ha? Yung araw na to mga ga. Papakita ko sa inyo isang uri ng insekto na kung tuwagin sa Bisaya ay aninitas no. Ito siya ay isang territorial insect na kung saan kung mabungkag na mo yung bahay mamahag na siya nya sakitan kayo kay atis patun di kay. Relax na rin mga ka dito di mataakan eh naghanggang mitas nangahog. Awa. Mayam gado. Kau na eh dahon gud. Sayo lagi karon busing. Sayo lagi karon. Hadlo ka makakaon sa sudan. Anay? Bago na buhay. Kakako ni gagi. Dako na. Oh. Dakop din sir. Oh. Kabugod. Yay. Karon mo nindot, paminaon. Nindot karon paminaon mo na pinakanindot paminaon mga gao. Oh? Sana man. Ayo ikaw ni tapat are dapit. Tag sir. Hindi ko. Asa karong ibutang? Sa, Ug paklay. ginaling dinugog paklay. Di lang ko pala Pilo ba? lagyo lang sa tahay. Kita ko pa nimong toko. Asa karong Ako nimong na ibutang. gituyo kay Kibo biya kan. Usap nimo man.
Pero ginagmay. Para sapon ba? Nga guba galingan. Oh, Tikoy, ba ay sig peduli sig sir. Asa nang butang sir? oh gibuyan ito sa bayo. Buyan. Gamit na to kung bukaon na gana mo kop. Ano pa? Ha? Di ka man sa mong kontrata kasi upa side lead ya. Lah. Upa side lead. Sa ilo ba no? Kural. Ta, Hindi kural payag. ta. Sana man ay. Ah. Buhata na mo plado. Ta. Kanang tinguga oh. Grabe panasa diri mga ga. Oh. Imagine na gina ninyo, nani mga bato oh. Teh, mo na ikaw to nimo. Layo orang 15 ka buklo to. Hinahinay do, oh, bulit-bulit eh. Ta. Saan naman na ay. Na mga ga, grabe yung tao mga ga. Eh. Oh. Pus bato. Oh. Okay. Ha? Ta. Kita ada golder. Tando no? Gold ba? Ya masih tapi. Gold pero pustiso. Ha? Pustiso. Pabor kay ko basta gold nga pustiso. Lah. Ngigan ngin medagaw teh. Oh. Lah. No. No, kita. Oh, ga. Cah, kanlat ng bata eh. Ini ngut ah. Ini lah. Panas mo kayo. Okay? Uwan, may noon. Nag-uwan. Ambot ay. Sir. Balik sir. Joke ra sir. Balik lagi sir. Atal. Betuhay. Siapa? Nah. Ito na ka-book out ng duha. Tara. Oh. Ano na yung haligi. Sama na yung kawayan. Ha? Sama na kawayan. Mitok sana. Ruler. Terus guba itong hinapay natin. Gahi pakuan kuno. Guba itong hinapay. Mga maguba itong hinapay ni mga ga. Update tayo. Di ba yung ano? Oh, tripod. Alas 2 sa city na. Ito lalayo pang oras din. Pas na. Ah. Hindi naman silbi ko ibarang ako anyad. No? Cha! Ta! Ki! Hi! Yun ang master sa ikuan. Istorya na mag-master. Master. Istorya na. Ba hindi na ibalik. Pero joke ra kay. Ah. Paano siya pamasol ni. Takbo ni lawas. Guys, naong. Guys, naong aga. Bato ka pa rin. Bah, ni paksi natin. Ano, paksi natin. Ari. Ah, paksi na. Paksi na. Di ang gato ra, paksi na. Ung kamot. Grabe gahig eh. Ah, buwal kayo. Gahig eh. But lang. Umay mo man. Kita doon sa akin pa. Naman ay. Ano na ebidensya? Mga ga. Ah. Tay. Kabawas ka dyan mga ga. Tay, yahay gito. Ito gani ha, ini ko nang hapak. Gaya kayo. Dire, murag lapok-lapok ng mga ga. Ano na siya? Murag kuan ba? Kinabuhi ba? Usahay lisod, usahay yahay po, dulo. Ta naman no? Pero nag-uwan ha. Okay. Oro man taliksik boy. Puli ng uwan. Murag po kinabuhi. Minsan maaraw, minsan umulan. Ang buhay ay sadyang ganyan. Murag kanta. Maga. Tapos na ang adlaw. Magay mo nung uwan. Ay, lagi. Skido Ayo bayo. Ayo. Benar ba sa imi tala? Kurang lu trabaho ito. Skido aja tara. Kondisyon mga tayo motor. Ha? Kondisyon tayo motor. Kondisyon tayo. Kondisyon tayo. Kondisyon to ilham dog dito mandar. Totoo to. Kita na. Sangat man. Ay. Ha? Kita na sa ni agi. Okay na. Mahal gamay sa ni Agi. Problema to na ni. Problema to ang paguli. Bala ko sa ka out. Sa tay agi.
Problema to ang pag-uli. Uli. Hmm. Ha? Uli? Uwan man, basa na. Ha? Uwan. Ngayon ta mong uli sa. Lima may. Human to ni sa kanipa. Kaya ako ang god. Problema kay mali kay bata kay bilin dito. Ha? Mali kay bata dito. Wa Upo kay anak. Kaya lang ta muli hunong ni. Ang kaba ba lumos ra sa daan. Grown up naman. Ay, bot. Tugnaw kay eh. Nahadlok na may sugay yung motor. Sugma to mo to ba? Oh. May way kuan. Hap-hap. Ha, ulit ah. Ha? Kay tugnaw na eh. Leader po. Tugnawa. Kanay mo bag isod na sa bag na kupod dako. Hindi, kana. Kanang basa eh. Tugnaw kay. Ulit ah. Nata diri sa igbo tugnaw kayo. Ay. Ay tayo mo tayo iya boy tugnawa. Kana? Lagot. Yawa. Sige. Ikaw na size na. Kaya mo tayo iya mga tugnaw kayo ni Mal. Andaroy. Siga pod. May gani kay dol-dol ra tong bay. Kuha na dayon. Ganaw, ana rin. Nanay tao dia, nangabdi na garo sila si Yaya. Nangabdi na sila si Yaya. Abot na sila si Yaya garo si Mami. Bantag luto na sila sundan eh, mga akal tayo abot ba? Ay, sana naman. Lisod-lisod gigayod. Taka. Ayo. Oy, diyan yung tanan dia. Kan nagbisita no ma. Vlogger, Ben. Bewas kaya. Dahil sundang. Kan, na-headline niya. Mga vlogger. Unsa naming uwan, may plano mohonong. Upload ako video. Mga landing na mga nalang kita masahero sa magbagyo. Wala ay. Sao ka niron mga lubong ng yatis. Gabi na magigayo. Malin ron. Squidol kawa mga bilang upload ito tag video. Ka na ay, sige pa tanan ni. Yeah. Hawas gid mga ga. Ako'y pakita sa inyo ang nalubungan ha. Tayo sa balik sa sagi. Dara mga guy. Not just once, not just twice, not just thrice, not just sunod sa thrice. Bahala mo na. Di lang kay kuan mga ga. Kaunom ko ng lubong oh. Sana man oy. Ulit ako mga guy. Uy, Scam mga agas. Bati na rin kuan man lubong sa resikol mo. Na okay na yun, wala na ilabad mo. Ha? May labad mo, wala yung over. So mga gano, ngayon ni hunong uwan. Sakto rin kayo. Pagkalubong, wala iwan. Mo sa tanang rong adlaw mga gano, naot ko nga magkita gyapon tagbalik sa kung sunod nga mga vlog no, sa mga umaabot pa no. Ay mo kapulan diha. Ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe mga ga. Ato siyang tapuson kay tuka na. That's all for today. Ganay TV, anay out. Bye-bye.